Ganga ni panahon na, oy. Perti mang laaya ron. Asa may lingaw ani. Tapos ay kacak, perti pundugayan ng reply. Still na ni sistemaha, oy. Lah, nana. Anhi dirig balay, ako ra isa. Wala si mama niya, humulta. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, Dulo pag inik ni panahon, pahumulon, bagitag labunon. Ayan na to, be. Ayaw ko kung anak kay gikapoy ko. Reply. Humul ba? Humul. Ay, lahi na nga humul! Bahaya ani ron, uy. Binasa na karuan lawoy. Nindot ani. Pau-baho man ba eh? Nindot ani papalit kong pahumot. Yam, unsay nindot dulaon ron yam? Dulaon, Mel? Ay, dito kat sa mangga. Oh, sige yam, ako na kadkat Sige, yam. sunod ko. Dila lang ka sa babaw, anak. Anak, paano po sunod? Ano na kasi babaw yam? Karpat! Di ma, kabalo mo sa kayam. Hindi ko kabalo ay, bukat kayo. Ayan na sa kayam ay, basig matagak pa kayam. Dako mo kay katiyan no. Nanangin na kasi mong papa na mulaag ka. Ala, masuko dito do, huwag ka nanangin. Ni, nanangin mo kuya natulog mo gutos duyan ganiya. Unsa ni mo pagpanangin og natulog? Sugot naman ganito kay ako man to siyang gihunghungan. Nya kabalo ka sa iyang tubag. Unsa man iyang tubag, Mel? Ana siya yam oh. Ang anak, ang sagot na rin ng anak. Sugot na siguro toy kini tubag man. Sos! Daram na rin bata rin, naglaglag, huwag ginanangid. Ang tuon ko, diba? Ayan na lagi sa kayam kay dako kay kayam. Hoy, Mila! Ay, ano mo makanangid bulag ka? Ngit mo kunin mo pa. Di man kasabay kasi mong papa, Mel. Musugo ta kami mo, di ta kasugo kay wala ka sa balay. Wow, nakul, mupaak na nakul. Ay sus, wakoy labot, anak. Nalagi ka dire. Ay sus, nako dere, kay nakoy tuyo si Mua, suguon ta ka. Sige na makapanugo pa, di ka kabalo mo atag kwarta, yahay kay ka. Bitaw kul, ginasugo-sugo lang ni mo si Mila ba, wala tagatag. Sobra naman ka. Ay lait taras, ay. Rapi ka, ha? Ala kapag yung sa mananimo ning utong nga oh, basig makaigit na. Okay na. Dali ramday mo uli anday. Nya pa, unsa may sugo nimo? Patuon ta kag mall, palitik og pahumot, kay mag-date ni sa akong chicks. Ala, ito ka kang mama nag-chicks na ka. Nga pa din mo patol si Muakol? Ay, gusto rin ka makaduha, ay? Ayaw, pudkol. Impas yung kang mama gyud pa nag-chicks ka. Uy, Mila, basi nakalimot ka. Nahagbay rin yung panaw imong mama. Ay, ano, tama di ay nyo. Wala naman di ko yung mama. Bi, suguhan ako, Bi. Kaya ang mila ko, sikans naman. Ay, darang kwarta. Kwinta? Gumaya na pa ng 50 pahumot Sus, tulay. paiguin na lang, Mila. Wala naman ipliti pa. Ay, nasigangal, paiguin na dito. Wala Jose, wala Jose, pero na'y prote. Mahalo na mahumot yun. Dito, pagit sa mall. Kanino, pag itay diskarte dito, basta makapalit mo, lakaw na. Sabay na lang buwan ni nila. O, sabay. Pag binanghakpon mo, kay pampakog ka na mo. Sa milbit, ay sa milbit. Naglayo man kayong mula tuon pa nato miloy. Alin nun, yung 50 ratong kwarta yam. Mo gani kanchi kita sa lakaw pero tayo siya nakunaw-naunan. Unsa na ayaw? Huwag natin pahumot akong lula sa una ba nasa balay. Kanya na lang yam. Sige, kaon lang ako. Dili lang ka. O, sige yam. Sige. Pagdali yam, balik dayon yam. Datang balik na ko. Dali lakay ko dara. Mahupahumot ni sa kong lula. Kini? Kini. Humot Humot kayo. tayo yam, no? Basta. Multi-insect killer. Oh, kaya mo hindi mo kadol ang malamok anak. Utang, Hindi na ayam. Ayam. Tara. Esmeralda, flowers for you. Pwede ba ko makabagdok ni mo? Pahumot na lang gikulang para masakses ako na Anak ko, maayo kinana mo. Anak, pahumot na ko la. Gusto mo nga pahumot. Sige, simuta. Mut. I-spray anak kaysa. I-spray na ko sige. Up. Na, oh. Sanay magbaho ni pumuta. Wala mo bil. wala mo mo patlawa. Multi-insect killer. Oh, sa mana? Mukhang paralamok. Paralamok man eh. Paralamok man eh. Ako man nula sa unagad. Ako na po mo to. Awan ang palipag na maraw lakawan eh. Kaya ninyo. Nabalingan kayo mo tukuhon. Awa, impas. Tinaw kabagdok ka eh.